أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah ta'ala pitiruyan sa Quran. Ba'da'udhu billahi minasyaitanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Lang natigo Allah Ta'ala abaran niyo na paglinsiran pagkasagad sa kapatay. Ay man ang pagariko, na man api kada kalaki kada to, na api kay api kalaw tamuka, na api kalaki bangsa, mataan na su Allah, na man napakatalingo manyar kanso man nakapatay. Mataan na su Allah, napakatalingo manyar kanso man nakapatay. Sa dingganan na man kapalaguyan. Apian da kansung sa gin ka dunia. Na apya kapan kalot sa gin ka lupa. Na matan na su kapatay. Na man nadingan kapalaguyan. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tiruan kahi Muhammad. Atigo Allah. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tiruan kahi Muhammad. Asoy man nakapatay, kul innal maut, mataan na sa kapatay, pagpalaguyan niyo, fa innahu mulaqikum, na mataan naman na yan, nas kanong, napkabalak ganon yan. Api kapalaguin ka kapatay, na so kapatay ng balak nga niyan. Di nga nagkapalaguyan, kapapasadan no Allah, alam mo naman na baraniyawan, na pagliniyaman yan, nakupat. Na inisapatrop man Allah tala sa ginong pakatiro yan. Kullu nafsin da'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ayaman na niyan na sa mga balas o galabagyo sa dunia. Ayaman na niyan na kayo pumatay ka no, na sa mga balas sa galabagyo sa dunia, na kauman yuti wallahu ta'ala sa anuman amori. Wa inna ma tawafaw na ujuran kum yamal qiyamah. Sadya ming galabak sa mapya. Sinimban yan so Allah. Nagwiman na niya na pinggalabag yan so lang wano sugun no Allah na minang gila, na pinanggilaan yan so sa para mo Allah na matamataan asiran so mga tao po makaapas. Nasabi man sa tao da pangunutan ko Allah, nasiyupak yan so Allah. Nagwiman na niya tapalak yan so mga sugun no Allah, nasiran so mga tao mga lapis atigo Allah. Atigyan, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Sad natigo Allah Ta'ala sa tao. Aman na niyan na manan faman zuhziha 'anil nar, sadin sa man niya tao amakalidas siku apo yun na ka jahannam wa udkhila al-jannata, na makisulz kanyan ko surga Allah Ta'ala faqad faz, na mata-mata nas kanyan so tao amitagumpiya na gumana niya ng kaapas. Napagari ko panag na rin ka amasing ba nga so Allah. Kanabay man yung pagari ko na bukas sa parang so imana kan dunia di kasunso Allah Ta'ala mitarum wabtaghi fima ataka Allah daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kung ang katigo ay man ang galabakang katigo Allah Ta'ala so imanan yan na aalungan ka amawri wala tansa nasibaka min ad-dunya, na banga pakalipati subagyan ka sa dunia. Okay, na kung ka sa dunia ka na barka makabimban, kung ka sa dunia ka na boto makaaran ko kiptinigan ka ko mga sambayang, kung ka sa dunia na boto ka sa bapi sa man nakakuang kaun na imanan niya na makaukit sa haram. Agigin ka dunia pagariko na mataginiman na niya nakapagintaw asagad. Matagbad niya manan niya nakapagintaw ap kabimbang kanyan ko emanan niyan nakiptunen ka ko mga sugon ko Allah Ta'ala apitero Allah sa gimot ayat wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ginati ko Allah Ta'ala kuyag-uyag na matagbad niya man na mata'ul ghurur. Matagbad niya manan niya na nakapagintaw amanan niya nakapipi ginawa ap kabimbang kanyan akanabi ni tatap. Diyan ka dunya na pagmimbang kanyan si kusimba si ko Allah. Napagari ko na panang gilaing ka o bakay manan yan na mabimban ng yan ka dunya. Kagiman na misampay ka kubur, ami kami labang ka pagari ko. Nasotamok ka di ka dukawang kau nemanan yan. Naman na niya nasukatan, akay sabab pansakit talikudin ka ko Allah. Nabuso karumang kami ni pagpada ka sa pipira polo ragun. Naman na niya na aguso eman na pamilyang ka. Nagusungan niya naman na kaysabupan siya eman na kitalikudin ka ko eman na gama. Namilbang ka ko kubur na bumipagpada ka na sumaputi eman na tela. Maputi at tela. Then na bumipagpada. So tamok ka. Nakbagi-bagi ng mga tao kapara ilan. Now, di ko duko ang kaun mani mo. Inikalok sa kaya panimo ang kaun na kyasabupan sa kalipating ka ko Allah, na kyatalikudin ka ko agam mo Allah. Nakbagi-bagi sumana niya ng mga tao kapara ilan no to. Nasukarumang ka napakatiti nga nakiduragun, taluragun, paturagun, nagupun mapangaroma, nasumusuda to na makapangaroma, na inakapakay kalipatan niran sudud darudud pa iran. Apeso ka pumang niran ko Allah sa gumiro siran ni Allah nariling ka sukarumakan, ay manakapay kalipatan niran no to. Gina nakis sa dunia pagariko.
Ay bumi pagpadakaw ko man nakubur ka, nasa mo sa miyang galabak ka, mapiyasagin ka dunia. O di na sa miyang galabak ka, marata, ay timi pagpadakaw ko kubur ka, nisiksa kang Allah Ta'ala. Naginan, benar ka pagari ko, siko mga simba siko Allah, pakadaka lang as tanda naman siko Allah, kalak ka na kaso Allah, kung nampan may manadakaw mo, masa at tiruun ka, agubiraw ka, ala'alli a'malu salihan fima tarat. Kaya so tao, na makaman suka patay na paningan-dingan na pitero Allah padsadingan-dingan lagi mo ta manusia makaman suka patay na pitero iyan at pero niyan at tigiyan la'alli a'malu salihan fima tarat ya Allah natigyan qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarat ikad na nakan kasuin na kong kakudunia ngayon to anak ko makasimba anak ko makapanambayang, anak ko ay mana makanggalbag sa mga pipiya, naguya Allah na simba na kan sa katarto pakasimba. Okay, napakasoy ka, di ka pakasoy, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Di ka nagipakasoy sa dunia, basta matay so to nagyawapat. Miya pasad kang galbag sa mapya, na miya pasad kang galbag sa marata, nasaping galbag ka nagitulong bala sa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ginang kakapatay, at pupilagwi ng mga tao, nadirang katawan, nadirang man ang kapalaguyan. Rasulullah Allah Ta'ala miterun ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tiruan kahi Muhammad aso man nakapatay at pupulaguyan niyo fa innahu mulaqikum na matamaan naman na nap kabalak yus kanyan fa innahu mulaqikum kabalak kanyan balak nganyan dapat jero palaguyan ay man na napianda kan sung sa dunia na suka patay na kabalak ka nagikapuapat ka pagari ko na nilabag ka simbaan ka sa Allah. Di nga pipigari, mapita ko nagipatubat, mapita ko pinambayang, mapita di man na nakasimbang ko Allah, di. Kadi katawan o manusia, andi kakapatay niyan. Di niya ng katawan, antong na yung masa kapakataling mo naman nakapatay. Kaso kapatay na pakaw makugupan inibawata, pakaw mako manay na mga nguda, mga raga, mga totowa, mga loks na paglintiran, pakaw masuk kapatay, sa dabarup sa samilya ni man nakapatay, kapaglintan ni man nakapatay. Pagari ko, naging kay dunia, na benar na kuun ka sa dunia ka. Okay, na boto kasabupan sa emanan yan, nakabimban ka sa emanan na dunia. Kung nga sa dunia ka, okay na boto emanan yan na kasabupan sa kabimban na kaon, akalipatan ka sa mga suguan na Allah subhanahu wa ta'ala. Pagari ko na ginanakubur, na ayabatad tanong sa ginakubur na duwa-duwa, surga at takanaraka. Gupun ka piyang nutan su Allah, nakbili su kubur ka, datad ng surga. Nagupun ka, supa ka su Allah, nakbili su naraka, ay manakubur ka dito siya, manasunso ay mananaraka. Nadirun sa nakaw, na mananyan na mapupus managing mo tayo manakubur, matransfer tanok man, tugalin tanok man, siya yung malakiyama, na manasiksa ang tanulo ta'ala, sa siksa malipades, ami ka datang pangunutan si ko Allah. Nang bilas ang tanong Allah Ta'ala, pakasuntan sa surga, ami ka mangunutan tanong si ko Allah Ta'ala. Nang ginan mga orit mo Allah, yung kaya manan yan, nakataguntan mo sa dunia, na di tanong pakalipati, yung kaya manan yan nakapatay. Kagi naman nakapatay, nakitanga nakipagari ko, ang dauwa naguwasyatra ka. Kaya tanga-tanga ng dauwa naguwasyatra ka, sa makang galapak ka sa emanan yan, na emanan yan na mapiya. Naging napanita ko Allah, miyak ang girkaan maguguna, naging kaya manapya magusita limanto, balasan ng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.